Alright mga igala, may gabi pag-usab ka na tong tanan, no? Sa dugay-dugay gyud nga wala nakahimo sa ato ang programa tungod kay nabisita sa ato ang pang inadlaw-adlaw nga mga pang game buhaton, no? Karong adlaw lain sad nga suwat sugilano ng ato ang himuan og kinabuhi ng ato ang hapuhap sa gabhion. Hit me with the horns! Hindi mainay sa usa ka awit. May malaw kanyang tinan mga suging tigpaminawan nga ato ang istasyon ug ato ang programa Hapuhap sa Gagabhion. Ug ilabi na sa mga artista nga muhatag mo dali og kinabuhi ning akong suwat tampo ug kaagi. Tawgan ako sa pangalan nga si Roxanne. Lumad nga taga Dumaguete City. Usa ako ka hingkod nga pangidaron, single mom, og puntong medikal og illegal kini ako ang suwat sugilanon. Trabahin kini sa yuta sa kaang giprenda ni Lolo kani adtong 1987 apa ang katuigon. Ug aron gyud inyo ang masabtan, ingon ini ang mga dagan sa